Mayong adlaw mga kasaka, bagong adlaw, bagong blessing na pod sa karong adlaw mga kasaka. Atoan ang gipapugsan ang ukrahan. Unya ato ang adtuon kay ato ang susihon. Bayatan bay. Okay mga kasaka, napatulingan na nila nato. Atoan sa ning pa pugsan ni ato mga kasaka. Tambay. Sarang ginaw ba ito ya? Singan nimo bay. Nitan. Asa si papa nimo bay? Nini po. Diin man. Pwede. Si mama nimo asa man? Asa? Asa man? Tawas sa siguro ya. Nagbugas? Oh. Ha? Nitan ba? Singan nyo? Nitan. Ha? Tagadiin mo ka? Ito dito. Siguro eh. Okay. Tutulido na ka? Eh. Wala. Tutulido ka? Sama ato ron? Sarang tulido. Nagunsa man? Like nagbaho pa sa magpaltubugas. Kasi ikaw, Kilo. Ha? asa sa atan? Natutulido. Nagunsa man? Paltubugas kilo. Trabaho? Tambay. Etan ba eh. Tambay. Tambay. Bayatan ba eh. Tanaw diri ba eh. Tanaw diri. Ato itugway ang baka mga kasaka. Ato ni siyang ipasok mga kasaka. Ngita tag bato. Bato mga kasaka. Subong gana. Nagtugway na to si Ana ug si Paing mga kasaka. Nangaon na sila. Dili ra ni sila ilawgan mga kasaka para di maanad og lawg. Kani si Paing o pamalutas mga 6 months old pa na. Kay 7 malutas naman ang baka. 7 months. Kani sa Ana, iyang inahan. Katulo na ng anak mga kasaka. Tugoy. Sunod si Odette na sa datong itugoy mga kasaka. Ato na pong itugway si Odette mga kasaka. Pangitaan sa tunig bato. Mga ano lang mas. Bahay ni siya mga kasaka, dumaga. Hapit na ni siya magpatakal po. Odette! Ato lang itugway mga kasaka, walay lablaw. Atong ipasok na mga kasaka.
Managtugoy na to si Udit mga kasaka. Nga ora siya. Ikaw to ato na siyang paimnon dia sa sapa mga kasaka, iduor man dia sapa. Si Dundi ning apa si kana si Dundi anak na siya ni kawan. Adi mga kasaka. Terus adi dato. Ya, si Ana ug si Paing na di anak. Humana pugtugoy na to.